Tegana itu keni lenduk deng talak tonok hala. Wen kayu mungu kayu kekem mungu tiba mungu yo gena bungu hen onuk kami itu batu dak ngobah. Yo bali onuk betoti. Timba mandu ata tut bulul mogo wi dini layun kelenduk lendu kuna lenuk ni kemta o talak tono timba man tut bulul betoti mogo dini ge helu laga bakudu ni doktu ata dau man tut bulu man tut bulu mogo di hin kom sewen hafak timba lembut betoti, moyong betoti, walau kedawan moyong. Tu gonen medef bon lebu kai kayu. Wonton masak betul tak matai. Tak matai tu masak tu na. Teruko untuk ane bayu tonok ne. Sunan hafak kan duitan betul bulul. Timba duitan betul bulul, man betul bulul yo deh. Timba sige tu bulul, kami ludu. Holo len. Ni nutin lamang tu kon tonok. Mofat kebangan holo. La na kebangan huyo udi. La na kebangan leader. Timba la buku bakendu. Hato wen. Timba lam to. Timba lam to madal na betoti. Tahan. Tubulu. Madal betoti na man ninutin mada, ninutin lamang. Ninutin mada ninutin lamang tonok. Pud letok, pud baling bulu. Pud hetak taha, pud baling bayu bulu taha. Pud hiloi. Yo malam yo bili yo du. De mata, hiloi de mata men yo nafang. Tuan tagak hungu. Tu kau ni, timbau deng tu man bayu bong libun, you mifi sembako. Batang tu bulu, batang pok lendu pun bunak tino. Belaan mada, pak mon tu pun ada. Ini teruk muri tu bulu lembang, bulu lemnek. Yo nak kuni mada, kuntu bulu, bulu betoti. Tu kena mandu baling nak talak tono. Mga tigulangan sa una. Siyempre pagkita na ko kay first time na nakita ko sa dagat, siyempre hindi kita. Pagkaway pa nakakita ko siya sa dagat na pansang una mga tao na siyempre hindi ko siya. Pag may ara siya sa mga kuwan man, mga lagpit sa kuwan, mga nakapadulong dito sa may kuwan sa may dagat. Tapos nabili sa kalantaw, siyempre namanoy sa kaya sa sanita. So ang katukong yung nakitaan nga mga balod sa dagat. Matukan na to. Asa man to?
pasabot na doon may bisita ang silingan doon kailangan doon may bisita kaduang pa hibalo sa agon doon may mapatay doon may sinyal sa pagpatay so tuk matiin lang doon may patay kung ang tingog sa agon mabatin sa nimo ang iyang tingog main lang nimo nga doon ay kasayahan doon ay kalingawan pangsawa kasal kabatig nimo sa tingog sa udol o bagong Ila maghikapon ang naong kung sa may pasabutan na niya. nagpasabot nga siya doon ay tibay na pagkikap niya kung doon na siya tudlo o gisahin nga lalaki ngayon magustuhan
O pwede ba naghikap sa iyang nawong nga katong para nimo. Pero mahimo sa pasabot nga papaayo sa lawas ng maayo hulagway. Kung nagdaot ang iyang isip, ang iyang hulagway, pwede nga hikapon ang iyang nawong nagi sa masaya nga paagi. Murag magalingaw siya, lingawon siya sa katong tingog sa agong unod. Sa sayaw na sibot pasabot kanang para sa katong sayaw ganihang pag sa patay sakit yahang unang-una nga nawala ang manis kinabuhi sibot pasabot gisayaw niya kalag sa napatay diha ka na lang dilit na ka musama ka na baga ang katong sign nga patadyo nga diha na nalubong na siya diha na lang ka pag kami mga buhi padayon